Ingon niya, come, I will show you the judgment of the great harlot who sits on many waters. Ato tanawon kung kinsa ni ang dako mga kaigsunan nga prostitute dinhi. Our Heavenly Father, tonight as we start our broadcast, I pray that you will be with us. Let your Holy Spirit influence all of us and bless our televiewers, those who are joining us in this series of the final invitation of God to everyone, because this is a call for salvation to everyone. Bless each one of us, give us wisdom from above, and I pray that you will help each one of us to understand well your words and your invitation and your warnings too. Thank you for hearing our prayer. In Jesus' name, Amen. Tonight, the second angel's message is a mission to inform. Gusto nato nga masayod ang tanan, may tungod na ini. Kay ang mensahe sa ikaduwa nga manulunda diya sa pinadayag 14:8 nagakanayon, ang Babylonia napukan ang dako nga syudad. Tungod iyang gihimo ang tanang nasod sa pag-inom sa bino sa iyang kapungot sa iyang kaulag mga kaigsunan. So, she made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. From the very start, ang Seventh-day Adventists, pag-organize ni ini, aduna siya mission mga kaigsunan. And this church is a worldwide movement nga nagahatag sa katapusan nga mensahe sa tulo ka manulunda. Nagawali siya sa walay katapusan nga maayong balita, og ang iglesia mga kaigsunan nagadala sa tulo ka mensahe sa manulunda og nagainvitar sa matag usa sa tinuod nga pagsimba og nagapasidaan sa kalibutan against false worship. Because in this world, duwara ang ato ginaalagaran mga kaigsunan. It's either Jesus or His enemy. Ang kaaway sa Ginoo, of course, mao ang yawa ang mga kaigsunan, nga gikan sa langit si Lucifer, nahimo siya nga yawa, nahimo siya nga demonyo, nahimo siya nga karaang serpente, og siya ang maglilimbong sa kalibutan mga kaigsunan, and knows that his time is very near. So nasayod siya nga mubo na lang ang iyang panahon, that is why nagpanlimbasog in taon ang yawa. And at the same time, gusto niya nga ang tanan maangin dito sa impyerno. But praise the Lord, gusto sab sa Ginoo nga kita mapasidanan through Jesus Christ, kung ato siya dawaton nga personal nga manluluwas, si Ginoong Hesus andam sa pagluwas kanatong tanan. But then, this is very interesting. Please take note nga sa dakong konflikto, sa dakong away, sa dakong issue, taliwala ni Jesus o sa iyang kaaway mga kaigsunan nga si Satanas, walay neutral ground. Please remember that. So ang tanan kinahanglan mo side. So whether we like it or not, knowingly or unknowingly, consciously or unconsciously, we side one of them, whether we are on the side of Jesus or whether we are on the side of the enemy. Pero kita nga mga Kristohanon, nga mga katawan, gusto nato nga maluwas. Gusto nato nga makakaplag sa kamatuoran. Gusto nato mahibalo unsay atong buhaton aron nga ang matag-usa kanato mga kaigsunan maandam niining dako nga hulga sa katapusan nga panahon. Sa pinadayag 14:6 ngadto sa 12 dinhi gilatid ang tulo ka mensahe sa manulunda. Og ato kining tagsa-tagsaon og basahon mga kaigsunan. Please listen carefully and check to your Bible. Revelation 14:6-12 nagakanayon, and I saw another angel fly in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth, to every nation and kindred and tongue and people, saying with a loud voice, fear God and give glory to Him. Kahadluki ang Diyos o ihatag kaniya ang himaya, kay ang takna sa iyang paghukom nahiabot na, og simbaha siya nga nagbuhat sa langit ug yuta, sa dagat og sa tuburan sa tubig. Versikulo 8. Og adunay laing manulunda nga nagsunod, nga nagaingon, Babylon is fallen,
is fallen, that great city, because she made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. And then sa verse 9, ang third angel, nagsunod, saying with a loud voice, if any man worship the beasts and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand, the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture into the cup of his indignation. And he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. And further, the smoke of their torment ascendeth up forever and ever, and they have no rest day nor night, who worship the beast and his image, and whoever receives the mark of his name. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. So dinhi mga kaigsunan, makita nato ang mensahe sa tulo ka manulunda. Ato kining sabtod tag sa mga kaigsunan og tonight, doon natay gamay nga review nga pagahimuon diha mga kaigsunan sa first angel's message o ang second angel's message nga hinaot masabtan sa matag usa niining gabiuna mga kaigsunan. So I hope that everyone will be clear, no? Medyo dunay gamay nga suliran ang ato nga monitor, but then we will continue mga kaigsunan, no? Ato sabton ang tulo ka mensahe sa manulunda diya sa pinadayag 14 sahis ngadto sa 12. Ang Greek word sa atong giingon diha nga ang manulunda, mensahero sa Ginoo. Usa nga gipadala sa Dios sa pagwali o sa pagmantala sa iyang mensahe mga kaigsunan. In this sense, iyang gihatag ang mensahe sa salin nga iglesia. Iyang gihatag ang mensahe niadtong mga tao nga nakasabot sa balaan nga kasulatan, no? So kung ato tan-awon ang mga mensahe niining upat mga kaigsunan, ang una nga mensahe ako balikon, ang first angel's message nagisgot sa walay katapusan nga maayong balita. And then ang pagtawag sa pagkahadlok sa Dios o paghimaya kaniya. And then the judgment that is come, and then worship that is called by God for Him as Creator, mga kaigsunan. No? So ato tan-awon tagsa-tagsa, no? The preaching of the gospel. No? The preaching of the gospel, mga kaigsunan, no? The everlasting gospel is the great theme of salvation. So unsa may gipasabot niini, we are saved by the blood of the Lamb, mga kaigsunan. The everlasting gospel is the great theme of salvation. And we know that Jesus is the Lamb of God. John 1:29, mga kaigsunan. No? So importante kini. And then the call to fear God and give God the glory that He deserves. Ang pangutana karon mga kaigsunan, no? Ang pangutana, unsaon sa mga tao sa kalibutan ang pagpakita nga sila nahadlok sa Dios og sa paghatag kaniya sa himaya. So, usa kini ka pangutana nga sa diin dapat mahibaw-an nato tanan mga kaigsunan, no? So how can we show that we are actually fearing God, or nahadlok kita kaniya o sa pagpakita sa kahadlok o sa paghimaya kaniya mga kaigsunan, no? So ato ning tan-awon pag-ayo. Okay? Dayon ato kining tan-awon kay ang Biblia nagsaysay nga ang kahadlok is a response to God. Doon na po'y panahon that people fear God tungod kay they have seen and anticipate divine retribution. So, tanaw na to in most basic sense, diha sa Biblia, ang kahadlok or fear arises from the threats posed by human agentry. The natural world or death.
kining ahensya sa katawan, no, sa pagpaybalo usahay, makahulga kini og makapahadlok sa tao, mga kaigsunan. But this fear is a call to glorify God, no? Kini nga kahadlok panawagan kini sa paghimaya sa Dios. So unsaon nga pamaagi kini? How can we glorify God? Ang principle sa Bible ana, 1 Corinthians 10:31, therefore whether you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God. So ang tanan nato nga ginabuhat atong buhaton sa paghimaya sa Dios, mga kaigsunan. This is actually a call for health reform, for our physical activity. Kay ang ato lawas templo sa Ginoo. So there is a call to eat, to drink what is best for us, and to exercise or whatever, mga kaigsunan. Niini we can glorify God. Sa pagtanaw nako sa Hebrew word sa fear, dinhi sa gisulti sa Biblia, mga kaigsunan, nagumikan kini sa Hebrew word nga yari. Sa Greek, adunay duwa ka pulong diha, no? Ang phobiumai o ang phobio. Ang word nga phobia sa in English diri nagumikan nga kahadlok kini, mga kaigsunan. So, sumala sa Greek-English lexicon of the New Testament, kini siya is to have profound reverence and respect for God, with the implication of you bordering on fear, and that is to reverence and worship. So dinhi, mga kaigsunan, ang kahadlok dinhi has something to do with worship and respect to God. Pagsimba diha kaniya. Another thing, nagapasabot po di siya nga kahadlok, mga kaigsunan, so that we will be alarmed. Of course, duwa kini nga klase sa kahadlok. Ang ato kahadlok sa Ginoo kay basig silutan kita, og ang kabalaka nga basin lahi ang ato nga pagsabot niini, mga kaigsunan. So this is actually to show reverence for worship. So ang fear dinhi, mga kaigsunan, adunay kalabutan sa pagsimba sa Ginoo. Ato tan-awon, mga kaigsunan, no? Ang fear dinhi is not only a call to glorify God, fear is also a call for true worship. It is a call for the salvation of all, as long as we respond positively to God. So ato balikon ang Revelation 14:7, saying with a loud voice, fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment is come. And worship Him that made heaven and earth and the sea and the fountains of water. No? So the Bible says, again, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding. So ang pagkahadlok sa Diyos, maoy tinugdan, maoy pagsugod, sinugdan sa kahibalo, mga kaigsunan. That is why Jesus has told His disciples during the last supper, sa katapusan nga panihapon, mga kaigsunan, dito sa upper room, nga na-record sa John 14:15, kiingnan niya ang iyang mga tinunan, which is addressed also to all of us, if you love me, keep my commandments. So, the 10 commandments of God is found in Exodus 20:1-17 and in Deuteronomy 5:6-21. Tagsa-tagsaon na diha, mga kaigsunan, gugma kini sa Dios o gugma sa atong isigataho. Further, si Ginoong Hesus sa verse 21, ni anang higayon nagganayon, he who has my commandments and keeps them, it is he who loves me. So, further, he said, and he who loves me will be loved by my Father. So siya nga nahigugma ka nako, paghahigugmaon sa akong amahan, and I will love him and manifest myself to him. So ipadayag sa Ginoo ang iyang presensya, ang iyang kagahom, ang iyang kaugalingon diha kaniya, kung nahigugma kita kaniya, kung nagbantay kita sa iyang sugo. Many people are thinking that the law is already out of place. But that is not true. Kay si Ginoong Hesus, nagsulti sa iyang mga tinunan, do not think that I came to destroy the law or the prophets. I did not come to destroy but to fulfill. Nianhi ako, dili sa pagbungkag sa sugo apan sa pagtuman ini. Karon, tanaw na to diya sa Mateo 22, mga kaigsunan, kung unsa ang pinakadako nga sugo sa Dios. Sa verse
36 and 37, paingon sa 40, diya sa Matthew 22, nagkanayon ang record. Nangutana ang usa ka maalamon nga tao, "Teacher, which is the greatest commandment in the law?" Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart. Higugma ang Diyos sa tibok nimo nga kasing-kasing, and with all your soul, sa tibok nimong kalag, and with all your mind, sa tibok nimo nga huna-huna. This is the first and greatest commandment. And the second is like it. Love your neighbor as yourself." Higugmaa ang imong silingan o ang imong kapitbahay, ang imong mga higala diya sa tapad sa imong balay, kay bao kini sama sa imong kaugalingon, because this is the second greatest commandment. And all the law, sa verse 40, and the prophets hang on these two commandments. Further, si King Solomon nagkanayon, "Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. For God will bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil." So kung inyo na matikdan mga kaigsunan sa pag-present sa Bible diha sa Old Testament, paingon sa New Testament, diha kanato sa ato kapanahonan karon, connected ang pagkahadlok sa Dios o ang pagbantay sa iyang sugo. Connected po siya sa paghukom. Mga kaigsunan. So this is very important. Sa mensahe sa manulunda, sa una, naghisgot siya paghukom, naghisgot siya sa kasuguan, naghisgot po siya sa pagsimba sa Ginoo. So, the hour of His judgment is come. Kini nga judgment, mga kaigsunan nga naitabo, akong ingnon si inyo present, no? Ingon niya sa verse 7, "The hour of His judgment is come, and worship Him that made the heaven and the earth." So dinhi, ang kamatuoran mga kaigsunan sa paghukom sa Ginoo, akong gisaysay kaninyo diha sa atong gisubay sa sanctuary, but then ato lang i-summarize din pag-aayo kay sa Buhat 17:31, "He has appointed a day on which He will judge the world." Aduna gayoy adlaw nga gi-appoint sa Ginoo nga iyang pagahukman ang kalibutan. So, apil ikaw diha, mga kaigsunan. Apil ako diha. Sa Roma 12:14, nagakanayon, "So then, each of us shall give account of himself to God." So, matag usa ka nato, aduna gyud kita tulubagon sa Ginoo, mga kaigsunan. And not only that, very interestingly, diri pod sa Revelation 17:1, of which hisgutan ni nato karon, ingon niya, "Come, I will show you the judgment of the great harlot who sits on many waters." Ato tanawon kung kinsa ni ang dako, mga kaigsunan, nga prostitute dinhi or babaheng bigaon, no? Ang babae nga nagapagamit sa bisag kang kinsa lang, no? Ang babae nga mubo ang iya nga lupad, mga kaigsunan, no? So who sits in many water. So he or she has a judgment already in Revelation. So kung ato tanawon, ang paghukom sa Ginoo naglangkob sa tanan. And of course, worship is part of the first angel's message, mga kaigsunan, no? And then, kung ato tanawon, ang pagsimba diya sa Ginoo has something to do sa iyang magbubuhat. Sa Genesis 2:1 ngadto sa 3, nagakanayon ang balaang kasulatan, "Thus the heavens and the earth, and all the host of them were finished." Pagkahuman na sa tanan, diya sa langit ug yuta. "And on the seventh day, God ended His work." Sa ikapito nga adlaw, ang Ginoo naghuman sa iyang buhat, which He had done, and rested on the seventh day from all His work which He had done. That God blessed the seventh day and sanctified it, because in it He rested from all His work which God had created and made. So adunay tulo ka butang sa sinugdan didto sa Creation Week ang gihimo sa Dios. Number 1, He rested on the seventh day. Number 2, He blessed the seventh day. And number 3, He sanctified the seventh day. So mga kaigsunan, ang call sa manulunda nga simbahon siya nga nagbuhat sa langit ug yuta has something to do to be traced back to the Creation Week.
sa sinugdan mga kaigsunan, kay ang Dios nagpahulay sa adlaw nga ikapito, panalanginan niya ang adlaw nga ikapito, o gibalaan niya ang adlaw nga ikapito. So this is very interesting. Another thing nga gihimo sa Dios sa adlaw nga igpapahulay. Gibutang kini niya sa kasing-kasing sa sugo. Kay ang ikaapat nga sugo mo'y kasing-kasing diha mga kaigsunan sa napulo kasugo sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 8 ngadto sa 11. Ikalima, He commands to remember the Sabbath day and keep it holy. Sa ato pang adlaw nga igpapahulay nga maong ikapito nga adlaw sa semana nga sa ato panahon karon Sabado, mando sa Ginoo nga ato hinumduman mga kaigsunan. Kay ang tao dali ra makalimot. Nag-ingon ang balaang kasulatan, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work. But the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. Ang ikaunom mga kaigsunan, nagkanayon sa, He points everyone that He is the Creator. So nindot din mga kaigsunan, kay masabta nato nga sa katapusan nga panahon, sa diha nga ang kalibutan, majority sa kalibutan, nagasimba sa laing adlaw mga kaigsunan, Jesus, through the prophecy, has reminded us, has given this message to all, nga simbahon nato siya nga nagbuhat sa langit og yuta, og mahimo kini nato sa adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan nga mao ang Sabado. Ingon sa napulo kasugo as we continue, in it, ingon niya, you shall not do no work. You, nor your son, nor your daughter, your male servant, nor your female servant, nor your cattle, nor your stranger, who is within your gates. Kaysa 11 mga kaigsunan, kaysa unom kaadlaw ang Ginoo nagbuhat sa langit og yuta sa dagat og ang tanan nga naa niini. Og nagpahulay sa ikapito nga adlaw. Busa ang Ginoo nagpanalangin sa adlaw nga igpapahulay og nagbalaan niini. So with this mga kaigsunan, makita nato gikan sa creation nga gibalik niya sa diha nga naghatag siya og napulo ka sugo didto sa bukid sa Sinai sa mga katawhan sa Israel. Gipahinumduman niya nga siya ay magbubuhat sa langit og yuta. And that is a call for worship on the last days. While majority of us here in the Philippines skip another day. But the Bible is very clear that we should worship God on the seventh day. Another thing, nga gihimo sa Ginoo, He made the Sabbath a sign to His people. This is very interesting. Kay ingon niya diya sa kang Ezekiel 20:12-20, moreover, I give them my Sabbaths as a sign between me and them, that they might know that I am the Lord who sanctifies them. Sa verse 20, nagpadayon siya, and keep my Sabbath holy, that they may be a sign between me and you, that you may know that I am the Lord your God. So dinhi mga kaigsunan, sa panahon ni Ezekiel sa iyang pagministeryo, sa wala pa sila gibihag sa mga Babyloniahanon mga kaigsunan. Oh? Okay? Ezekiel placed it there, and God used him, reminding the people of Israel, reminding His people. So, kung ato tanahon, diha sa Mateo 15:3, 8 ug 9, dunay sugilanon nilang Ginoong Hesus diha nga very interesting mga kaigsunan. Gitubag ni Ginoong Hesus ang mga Pariseo. Why do you also transgress the commandment of God because of your tradition? Usahay, nahimo ng tradisyon ang pagbantay sa laing adlaw mga kaigsunan, inay nga iya sa Dios. Og sumala pa sa tagna, nga gi-quote ni Ginoong Hesus diya sa kang Isaias, sa Matthew 8:9, nagakanayon ang record, these people draw me near to me with their mouth and honor me with their lips. Oh, gapasidungog sila sa ako sa ilalang mga ngagbil. Apan ang ilang kasing-kasing, halayo gikan kanako. And in vain, they worship me, teaching as doctrines the commandments of men. Oh, very interesting mga kaigsunan. If you can remember, the other night, akong
present sa inyo why is it nga na-divide ang Christianity, mga kaigsunan. One of the issues is about the Sabbath. Because the church in the East, dito sa Constantinople, and all of the places there, kauban na niini ang grupo sa dito sa Antioch, kauban na dito sa Alexandria, kauban na dito sa Israel, mga kaigsunan, no? Sa Constantinople, kini nga mga area sa mga katawan dito, they keep the Sabbath holy, the 7th day of the week, the same with the Jews. Pero diri sa West, lahi ang ilang adlaw nga igpapahulay. Instead of 7th day, gihimo nila nga Sunday, nga sumala sa record, it is in honor of the day of resurrection. So very interesting, kay nagkalain-lain ang ilang pagsabot, mga kaigsunan. But very clear nga sa balaang kasulatan, ang adlaw nga igpapahulay, ikapito, sumala sa gi-reveal sa balaang kasulatan. That is why, when Peter was asked by the brethren and he was challenged not to speak of the truth, si Peter diha sa Acts 5:29, nagkanayon sa mga apostoles, and he answered and said, we must obey God rather than men. Karon nga panahon, mga kaigsunan, ang pauso-uso, ang popular, og unsay nahitabo, kay sa ato dinhi, mga kaigsunan, ang ato nga pagsabot, mao nga lahi ang adlaw nga igpapahulay. Pero sa balaang kasulatan, kung imo susiyon, ikapito di ay, mga kaigsunan. Very interestingly, kita na bilong man kita sa sidlakan, ni amang kita sa eastern side sa Christianity. And according to record and by research, and according to many references, nga ang adlaw nga igpapahulay sa east, Sabado, mga kaigsunan, or ikapito. And very interesting, sa pag-anhi sa mga katsila, of course, they brought with them their rest day, which is Sunday, kay mao man ay popular nga gitudlo sa ila. That is one of the issues panahon sa pagbulag sa east o west, mga kaigsunan. Kita niya sa east. But during the expansion period, sa diha nga nag-expand ang Espanya sa ilang pagdumala sa tibuok kalibutan, mga kaigsunan, nakaabot sila din sa Pilipinas, gi-colonize nila ang Pilipinas, and then sa 1565, sa pag-colonize nila, nag-headquarters sila dito sa Manila, there is a very interesting record nga gipadala nga emisary o sa sulugoon ni King Philip II. Si Don Maldonado, niadtong 1570, nag-report siya dito sa kang King Philip II. Ingon niya sa kang Hari Felipe II. Excuse me. Mahal nga hari, majority sa mga tao dinhi sa Luzon, kay sa Luzon sila, mga kaigsunan, nag-headquarters. Mga Hudiyo o mga Muslim. Before the Spaniards arrived to the Philippines, 200 years ahead, ang mga Muslim, mga kaigsunan. But before the Muslim came, naa na nga daan mga Hudiyo. Nganong niya na mga Hudiyo dinhi sa Philippines, mga kaigsunan? Of course, our name was not Philippines before. Pero aton lang tanawon, mga kaigsunan, tulo ka diaspora ang naitabo, or the scattering of the Jews. Silutan sila, mga kaigsunan, no? So, during the time of the Assyrians, tibulaag sila. During the time of the Babylonians, of which usana sa atong pagtuon karon, kay panahon sa Babylonians, pagsakop sa mga Hudiyo, pagkahulog sa Jerusalem, na-appeal dito si Ezekiel, nga propeta, nga gidala sa Babylonia, mga kaigsunan. Thanks be to God, nga na-record pa ni Ezekiel, nga ang adlaw nga igpapahulay maoy sign sa Ginoo sa iyang katawhan, mga kaigsunan, no? So, ang naitabo, mao nga, daghan man din ang mga Hudiyo o mga Muslim, mga kaigsunan. And what is the day of rest of the Jews? Of course, Sabado. And very interesting, kung mubasa ta diya sa Quran, it is also taught in the Quran
the Ten Commandments and the Sabbath to be kept holy, mga kaigsunan. So, majority of the people, because we are in the East, we kept Saturday. We kept the seventh day of the week. Ang ato nga mga nag-una nato nga mga katawhan diri. But then, of course, as time has been lost, for 300 years, we were influenced, gi-introduce ang Sunday keeping, mga kaigsunan. But then, the Bible says, it is Saturday. So, kung ato tanawon, the second angel's message is a mission to inform, mga kaigsunan. So, ato tanawon dire ang ikaduha nga mensahe sa manulunda. No? Baliko na to ang gimensahe sa manulunda. Saying, Babylon is fallen, that great city, because she made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. Duha ka butang ang gusto nato nga tan-awon dire. Number one, ang Babylonia napukan ang dako nga syudad. Ngano man nga napukan siya, kay iya man ang tanan nga nasod gipainom sa bino sa iyang kaulag, mga kaigsunan. No? So kung ato tan-awon dire, this is very interesting. Kining word nga Babylon, mga kaigsunan, ang iyang origin niini naa sa balaang kasulatan, ang ancient nga Babylonia, ang una nga origin gikan sa Tower of Babel. Diya sa Genesis kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa 9. Okay? Nagkadayon sila, come, let us build ourselves a city and a tower whose top is in the heavens. Let us make a name for ourselves. Maghimo kitag ngalan diha sa kuha, lest we be scattered abroad over the face of the whole earth. Ngano man nga gusto silang magkahiusa didto sa Shinar, mga kaigsunan. It is because dili sila gusto nga mo-scatter. Unsay tuyo nga mo-scatter sila? Human sa lunop, mga kaigsunan, ang Ginoo naghatag og mando sa kang Noe. 8 ra sila ang naluwas sa lunop nga dako, mga kaigsunan. Gitawag ka na nato nga the Great Deluge or the Universal Flood. Okay? So 8 lang sila. God instructed them to go and multiply and replenish the earth. No? Mauna ang giingon sa Ginoo, mga kaigsunan. No? Pero, ang mga tao, wala nagtuman na ini. It seems that there was disobedience among the people later sa mga kaliwatan ni Noe, ni Shem, Ham, og ni Japheth, and then adunay dependency on themselves. They were not independent to God, mga kaigsunan. Dapat musalig sila sa Ginoo. Therefore, sa verse 9, its name is called Babel because there the Lord confused the language. Sa diha nga naghimo sila story, pagtanaw sa Ginoo sa ilang gibuhat, aron mababagan sila og aron nga adto sila sa nagkalain-lain nga dapit, they will scatter, they will spread throughout the world. The Lord confused their language. That is why ang Babel has some connotation of confusion, mga kaigsunan. Pero dili lang confusion ang buot ipasabot yan because the Lord confused their language. Aduna po'y disobedience. Aduna po'y dependency and rebellion against them because they did not follow the instruction of God. So, kung ibutan-aon, sa origin sa Babylon, mga kaigsunan, sa ikadua, gamhanan pod ang Babylonia ni anang kapanahonan. Number 2, ang karakteristik sa ilang mga hari, sa ilang mga tao. Very interesting. Unom kini kabuk in our presentation tonight. They conquered other kingdoms. Of course, apil na ang Jerusalem ni ana, no? Na-apil dito si Ezekiel, na-apil dito ang ilang mga hari, na-apil sila dito ni Daniel, kauban sa iyang tulo ka higala, si Mishael, si Azaria, o ang usapan nila ka amigo, mga kaigsunan, nga later on, giilisdan ang ilang ngalan sa kang Belteshazzar, sa kang Shadrach, sa kang Meshach, o sa kang Abednego, mga kaigsunan. It was changed. So, there is a Babylonia, they would like to, as they conquered other kingdoms, they are changing their identity. Nga naman,
doon na sila ipamaagi because they have other gods. And also, Babylonia, dito sa Babel, paingon sa Babylonia, mga kaigsunan sa Neo-Babylonian Dynasty, makita nato nga ang mga characteristics nila, gidawat pod o gi-apply, kinabuhi sa later on nga Babylonia. Ang pinadayag mga kaigsunan nga adunay pag-compromise, and nowadays the issue is people would like to be convenient in their life. Maglisod na kay kung magsimba ka sa adlaw nga igpapahulay, di ka katrabaho, di ka kaeskwela, di ka kanegosyo. Ang adlaw nga igpapahulay has been a challenge to many. Gusto nila convenient nga dili na sila magkalisod-lisod. That is why they compromise the truth. Anyway, ang tao nangahubog sa pagtulunan mga kaigsunan sa kalibutan. Remember, akong i-present kaninyo sulod sa 1,260 years sa tagna nga ang Iglesia sa Ginoo tuwa sa Kamingawan. Unsay natabo sa Christian Church? The Christian Church has been corrupted. The Christian Church has been compromised. The Christian Church has been confused. Nga anong na-confuse sila, espirituhanon, because there are many teachings nga ni-creep in diya sa iglesia nga wala na masubay sa balaang kasulatan. And these many teachings nga ginasunod karon sa daghan nga mga katawan sa tibuok kalibutan has no foundation in the Bible except that they said that it is based on the tradition of their church. So tanaw na to mga kaigsunan, maone ang natagna na. So unsay na hitabo niini nga panahon. Of course, ang Christianity na divide mga kaigsunan. Ang Eastern Orthodox Church niadtong 1054, ang Western Roman Catholic Church niadtong 1054. Unsay nahitabo ni ana? There were so many issues. Ako nang gisubay kaninyo. Usa sa mga issues ni ana mga kaigsunan ang adlaw nga igpapahulay. Ang adlaw nga igpapahulay kay ang Eastern Orthodox Church, ang ilang simba ikapito nga adlaw sa semana. Mao ka na nga gi-accused sila nga murag pakahisama sila sa mga Hudiyo. Of course, the early Christians were Jews. And Jesus was a Jew himself. Ang pagtulunan sa Israel kaniadto, ilang gipadayon mga kaigsunan, og katong nga mga pagtulunan nga naa sa balaang kasulatan, nagapadayon kini sa tanan nga mga Kristohanon. We are now called as a spiritual Israel because the covenant of God has continued to the people who accept Jesus as their Lord and Savior. Pero ang Western Roman Catholic Church, niining kapanahonan, they championed Sunday. Sunday keeping. That is why, sa mga Catholic countries, it is really Sunday. And then, here comes the Protestant Church. Sa 1517, while Martin Luther, iyang giprotestahan ang indulgence. Kay ginapalit naman, there was a time nga ang church, mga kaigsunan sa Rome, gipalit nila ang kapasayloan sa sala, gibaligya nila, o daghan ang nagpalit niini mga kaigsunan. Martin Luther was not happy about it, so he posted his 95 Thesis. Sa pagpost niya sa iyang 95 Thesis against the teachings and the practices of the Roman Church, tulo ka champion nga solas ang gi-introduce ni Martin Luther. Actually, gi-adapt kini halos sa mga Protestant churches. The Bible and the Bible alone, by grace and by grace alone, and by faith alone. No? Ang sola scriptura, sola gratia, o sola fide. No? That is very interesting mga kaigsunan. Pero karon ang pangutana mao ni sa Protestant Church, the Sabbath is still valid to everyone. But then the Protestant churches, while they admit that the seventh day is the Sabbath, yet they keep Sunday as their day of rest and not based on the teachings of Jesus. So this is very interesting. That is why the warning of this second angel is for everyone to know. So that you, brother, kung nagasunod ka karon, i-evaluate ang imo pagtuo sa Ginoo. Basa ang napulo ka sugo kay naa diha nga ang adlaw nga ikapito
mao'y adlaw nga ipapahulay sa Ginoo. Because this has been called by the first angel, nga simbahan siya nga nagbuhat sa langit ug yuta, and Jesus is the creator of the world. So dinhi mga kaigsunan, ang apilar sa matag usa kanato naa sa 2 Corinthians 6:17. Naapod na siya sa pinadayag 18:4, of which sa last day nato sa Sabado mao ning gusto nako nga ipasantop sa matag usa. Nag-ingon si San Pablo sa iyang pagtudlo sa mga Kristohanon, "Come out from among them and be separate," says the Lord. "Do not touch what is unclean, and I will receive you." So mao kini ang ato nga ibilin sa matag usa mga kaigsunan. I hope nga bisan pa mubo ra nga ato panahon og dili nato mahurot gyud. How I wish I can continue more on this, but we have a limited time. For the meantime, gusto lang nato nga masabtan ninyo nga ang una nga mensahe sa manulunda mao ang pagdaig sa Ginoo, pagsimba sa Ginoo diya sa adlaw nga igpapahulay. And this is an invitation to all so that salvation will be ours. Kaya ang Ginoo gusto nga ang tao maluwas mga kaigsunan. And then we know nga ang iyang paghukom dili lang ang gihukban ang mga katawhan diri, but then the woman has been judged mga kaigsunan, no? And those sa nagasunod sa ato nga tulumanon. So, we have to decide for ourselves. On the last days, we have to be wise in our decision making. I know that there are so many of you nga ang convenience, bay gusto nato karon, we compromise the truth, kay gusto nato nga hayahay lang, but I would like to remind you, when everything will be finished, and when Jesus will get out of the most holy place of the heavenly sanctuary and will declare sa pagtuman sa tagna diya sa pinadayag, Kapitulo 22, versikulo 11. Pag-declare ni Ginoong Hesus nga ang mga matarong magpadayon sa pagkamatarong, ang mga balaan magkinabuhi magpadayon sa pagkabalaan, apan ang mga dautan magpadayon sa pagkadautan. Higala, igsoon, friends, it's high time to be on the side of Jesus. Please think about this. Knowingly or unknowingly, consciously or unconsciously, you are siding whether on Jesus or on Satan and his agency in these last days. I hope and I pray that you understand the message tonight, the first angel and the second angel. Tomorrow, we are going to study the third angel's message. But for tonight, I hope that we will come out from those practices and be in the practice of Jesus Christ. Let us pray. Our most gracious, kind, and heavenly Father, we thank you for the time that you have allotted to us. While we have a limited time, yet we are so thankful that we can present the gospel to the world through this presentation of a series for 6 days. I pray that you will be with us. Bless our televiewers, our listeners, those who watch over Hope Channel, and use this medium, dear Lord, that through this, many people will know the truth, and they will accept you as their personal Savior. It is our desire that they will know the three angels' messages as it is in Jesus. So bless each one of us tonight. Give us good health, peace of mind, and as we have our rest tonight, give us a good night's sleep. And as we part ways over the air, may everything will be fine to all of us. Thank you so much for hearing our prayer. We entrust everything unto your care. In Jesus' name we pray. Amen.